Graduate sa Science and Technology Education Center sa Lapu-Lapu City kinsa nagtungha na karon sa Minerva University sa San Francisco, California, nakahimo og mobile web app concept uban sa usa ka dakong architecture firm sa Estados Unidos, Alang sa San Francisco Airport. Kung kinsa siya ato siyang ila-ilahon pinaagi ni ining report. Nakauli karon sa Lapu-Lapu City ang 19 anyos nga si Carl Vincent Ko kay summer break man karon sa Minerva University sa San Francisco, California. Diin siya nagtungha sa kolehiyo. Sa una pa lang niyang tuig sa universidad, nakahimo na siya og mobile web app concept uban sa laing 5 ka mga tinuna usab sa Minerva University, pinaagi sa abag sa usa ka mentor ug sa usa ka dakong architecture firm sa Estados Unidos. Matod ni Carl, gitahasan sila sa pagpangita og solusyon aron mapalambo ang serbisyo sa airport sa San Francisco. Gikuhaan niyang ideya ang kalisod nga masinati sa mga pasahero nga unang higayon pang nakasulod sa San Francisco Airport, usa sa labing dakong airport sa kalibutan. Pinaagi sa mobile web app concept nga iyang gidevelop uban sa iyang mga team members, mas dali nang matultulan sa mga pasahero ang nagkadiyang suok sa San Francisco Airport. Since na may portion nga mo input na kasi mong number, email for updates with sa airplane, we're gonna be using that. We're gonna grab that information and then communicate with like airlines. Okay, even the airlines themselves have publicly accessible information na kung not your personal details, of course, but rather flight AJ5, for example. So they know, or our app can extract that information and say, flight AJ5 is located sa gate A1. As soon as you arrive on the gate, naaray link, and then you can press that link, and if you're familiar with Google Maps or any type of maps, or Waze, bisan Waze for example, i-click ra nimo and then murag nanay linya mo guide kung asa kailan mo adto. Miani og pagdaig ang mobile web app application gikan sa San Francisco Airport ug sa architecture firm ug karong Setyembre na masayran kun kanus kini masugdan. Isip usa ka scholar nga natabangan sa mga upunganon, buot niyang mopasalamat pinaagi sa pagpaambit sa iyang kahibaw aron usab maka-develop unya og mobile app ang Mactan Cebu International Airport ug ang dakbayan sa Lapu-Lapu nga makagiya sa mga pasahero sa airport hangtod ngadto na sa mga tourist spots sa dakbayan. Naman joy studies from even established schools nga ang wayfinding dako kay nagtabang sa peace of mind sa passenger. And what that translates to for MCIA if ma-apply ni is that can only not be like satisfaction ratings, but like it can also translate to like high economic takebacks like ang pag-return sana. Apan sa wa pa makakuha og scholarship si Carl sa Minerva University, migraduar siya nga top 1 sa STEM nga nag-specialize sa engineering. Magadaghang higayon na usab siyang nahimong representante sa mga national ug international competition. Sama na lang sa Phil Robotics Olympiad niadtong 2019, diin nalakip ang ilang grupo sa top 3 ug maoy gipada sa World Robotics Olympiad. Grand Champion usab siya sa National Science and Engineering Fair niadtong 2020 ug nalangkat niya ang 3rd place sa Climate Hack 2021 sa Singapore. Kamagwangan si Carl sa duha ka managsuon, developer sa usa ka kompanya nga nag-specialize sa intelligent power and image sensing technology ang iyang amahan. Samtang ang iyang inahan, territory manager sa usa ka American multinational medical devices and healthcare company. Butang nga di na ikatinga kung asa niya nakuha ang iyang abilidad ug kalantip sa pangisip. Sa mga tinunan nga nangandoy usab nga makakuha og scholarship abroad sama niya, kini ang iyang tambag. Even in the work world, I worked for a company where people don't care where you come from or asa ka graduate. What they care is what you can do and how you think. So I would really strongly suggest documenting things you did. Like for example, even little projects lang gud nimo kana mga website making or kanang imo mga blog nga kanang suwat-suwat ka, or even like yung mga experiments nimo. Basta kanang it doesn't have to be really formal or kanang by DepEd. As long as you learn something and you show them tag-unsa nimo hunahuna to get from point A to point B. Sa pagsulod unya niya sa ikaduhang tuig sa kolehiyo, buot niyang kuhaon ang kursong Artificial Intelligence with minor in Neuroscience kay buot niyang mamahimong usa ka neural engineer. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.